Asa naman daan ni yati sinitagduhan mo makitaan. Asam ko agya ni. Sa too? Or sa wala? Adre siguro sa too? Kaya too ra ba ko? Siya mabakag sa una. Ay, sa wala day. Kaya wala na ko feelings niya. The first day when I saw your face. Remember the first day when you smiled. Ay, sa wala lagi, sa wala. Oh no! Atay na. Naam, des ito ko ng danay, yawa, ganun ko anay. Nakita, yawa. Lah! Ito! Oh no! Sas! Sige mo panaway sa kuha nga libat ko. Kasi sinadtong dili pa ko libat sa una, nagmahay gid ko. Pero karon, nga libat na ko, swerte na kay ko. Kaysa usa ka butang sa inyo, times 2 na sa kuha. Ha! Ha! Duha lagi sinabok! Lah! Nalagi tao lagi. Duha ka buok. Naguyab ko rin eh. Susunod mga animal, yawa na eh. Alihan mo gusto ka tao? Usa kay gustuhan na eh. Juan, ano susunod ka na? Waman! Waman! Bago na ron? Ay! Aw! Ikaw na pre? Sorry? Pre? Upri. Ako ni pre. Way una, tuksoy ni. Way una ya. Tuksoy ni. Aw! Ikaw na, sorry pre? O ako ni. Ano libat mga pre? Bao lagi pre. Kaysa ni atong 1946, mao mo gani nahitabo. Kalibunan ako eh. Gini. Witaw. Santo lagi ni. Oh no! Nakalamoy mo og liso sa santol gud. Mangilo sa oy. Duhan mo mananaw. Oh no! Lah, ang bato ni duha na. Lah, di na mangilo na eh. Di na ako mangilo. Maawa pre? Kaluoy ko si mong kaniagi pre. Lagi pre. Bisag libata pre. Babaero kita. Ha? Nga naman pre? Kay bisag unsaon ang tugluya lugusa. Duha gyapon sila. Ay sos! Kapilingon mong libata ka! Mag-ubay ka na libat, hamugiro na kay ka! Mura na ba ka na kwarta? Wah lagi. Saman, mga wata? Ha? Mga wata? Oh! Gibiyaan ako sa kong pamilya. Kaya wala na ko yung kwarta. Basta akong paninda. Nalugi na. Pampers na lang og laos manok na bilin. Nakita ni Quarantina, oy. Ay, sige. Ako nanunaan. Basta na mo agi dari, baligyaan ako sa akong tinda. Para ighalin. Mangumpara ako para makabawi ko. Sige. Agi ron. Agi lang suway. Ha? Basta kita juga 101 diskarte. Uy! Palitik ko ko pampers og notis bi. Kailangan na. Terus. Sasabi sa ano mo yan? Pampers. Sa ano mo yan? Palit na. Yung gusto ano mo yun? Balik niya sa kita no? Dagang kita bata dito. So, yoy. Baton ka palitan ni. Suro nito. Oh, di mo palit. Sus na pagkat daghang robata ito mahalin siguro ni. Ay suro ni ko ni. Limal tawa na di ba? Pampers mo na, mudes, whisper. May pampers diri, happy, pampers sa bata. O nasa tayo whisper diri, pampers sa inahan. Pampers mo ho, pampers. Ma'am, pampers na ma'am. Sarap na rin ma'am. Pampers. Soy, tabagay ko ihapdahan, Soy. Odit. Kapilati kang mo, Soy. 150 dit. 150, Soy. Kita mga awat, Soy.
Asam imong mapa day? Kada ko papa dito sa siya. Siya. Asa may ganahan mo nga mga awat soy? Sa mall or sa tindahan soy? Tindahan lang, tindahan. Tindahan. Oh. Ya, soy, saman. Dit. Asam ta mga awat soy? Aw, ikaw asa man? Aw, kini lang adre ta sa Metro Colon. Pwede na soy. Ya diri sa ubos, sa Imol. Pwede na soy. Ya diri Gmall. Ano ko na? Ya diri Skilid. 138. Aw. Ikaw asa man? Oh, tindahan to soy. Aw, sige sige, tindahan lang para dali na. Oh, saman Kazakhstan lang. Okay, Kazakhstan. Nah, Okay. Diri. Anda na pichoy na. Say na mo na soy. Agak dit samit. Ayay dit. Nice screen, magtindahan ni siya. Kani si mana soy? Ay gani. Oh, kana. Oh, kana. Nasi sakto kasi. Ayay kani. Kazakhstan sa store. Sakto ni way taw. Saman. Ano saman? Dali gayan. Na. Ya, wa. Okay. Naon dahan soy, liban soy. Oh, ininan ta. Duha kang tinawag kena soy. Ako pat. Tanaw tao da soy. Way taw dire. Area is clear. Ay. Mana soy? Naina soy. Si asal ko gold din soy. Soy, asa soy? Pakita soy. Dara gold. Dara gold. Ah, si Burang Pantin. Ngano man? Yung iya pra quarantine. Kaya tanggapin na mawawala ka na sa akin. Kada si orange. Asa. Pakita mo kita niya orange. Ara. Orange ha. Basaw. Happy. Nasa slain. Betul sih. Ay sing may mga dia. Atas sunod sih. Gini. Green kani. Oh. Kani mo ni sih. Basa sih. 8 o'clock. Oh, ito klak. Sa 8 years nung ka-char. Wala ka oras na ka mo. Sinaktan mo ang puso ko, sinaksak mo ng puto. Aray, puti ay. Ay pati. Puti sih. Aman ni say puti soy. Oh. Ay, kabaw na di ko soy. Pantog ra wala ka oras na ka mo. Ha? Ngano man? Kay plastic ka niya. Ako na lang sana ang iyong minahal. Di ka na muling Kaman, kana soy? Sige. Ako soy. Pangunitar na lang soy kay ako magdas maka pa ako na ha. Sige soy. Mana soy? Dali soy. Asa lang padapitan ni soy? Soy. Hinahina soy, nagdan siya soy. Dali soy. Sige. Dali soy, tarungan na soy. Tarungan na soy. Dali soy. Tarungan soy. Dali soy. Ipaningot juga kapuya si pamugos sa prong palit sa kong baligya oy. Ipaningot juga gud. Yata abot kas baryo eh. Nya. Kira kan hunot masad. Tukos mong tindahan, balik na ko. Ano si? Ara. Ano si? Hoy! Ako man tinda. Mari ikaw at manjog. Sabay. Bago. Gil. Nga, tayo musukol ka. Oh, sukol ko. Saban. Ha? Gut! Di mo nakabugbot. Please, don't. Nas tuubat. Nah, duha sa ulang kitaan bat. Nas wala bat. Patataran bat. Oh no! Linta ka tepat. Loh, mau masalah nukul? Action. Katayan na sudah itu. Action. Asa mo ko ang giyani? Tuha mo pananaw. Sa wala? Sa wala na ba? Hati yang iwag mo. Action. Asa mo ko ang giyani? Sa wala? O sa tao? Hag na gini, duha na ako pananaw. Ari lang ko gisaguan sa wala. Action. Asa naman daan ni? Nangalibot kami duha ng pananaw. Sa tao? O sa wala? Tao siguro.
Sige, batay. Balik. Sige, batay na. Balik. Action. Asa mang daanan ni? Tagduruhan man daanan ni? Asa mo kumagi ni? Sa too? Or sa wala? Siguro sa too. Dili siguro sa too. Bugo. Dili siguro sa too day. Buang. Balik. Action. Sas! Sige lang magpanaway sa kuha nga libat ko. Kaysa Woo! Kaya na eh. Action. Balik. Action. Agay, kita to ganda. Sige. Tayo wala actually tayo daw. Action. Agay sa kita. Ano? Nitaw. Doon lagi gabok. Action. Sugpa. Tawa tayo. Tawa ko. Action. Tawa na po. Ay, tawa ba? Tawa. Balik. Sige, katawa pa ang gano'n. Tawa na siya agay. Ako dito yun, para magpapasan ba? Action. Tara. Balik. Kuwang. Action. Ano sige? Lain reaction din. Balik. Action. Atay. Tawa juga dito. Tawa juga man. Siwan. Kita lo kaya daon. Action. Sus! Kaling kurantina nakagugba sa mga pamilya sa okay, mali. Action. Bibiyaan ako sa mga pamilya. Kaya wala na yung kwarta. Kaya nahurot na yun akong paninda. Lawag lang man. Ako lawag lang manok. Okay. Lawag lang sa manok. Action. Nagatawa mo din. Nagatawa. Action. Soy, Det. kapila na mo tikang soy. Ikaw 150 yan eh. Tabay ko sa tikang soy. Det. Ninay lang. 101 soy. Ganito. Asa ta mga itag ko na soy? Mall soy or sa mga tindahan? Asa din mong gidari mo nga mapa na ganyan eh. Tinatapit na to. Sumat taro. Action. Nya, soy. Asa mo tanga mangawat rin soy? Balik. Manana. Action. Nya, soy. Oh. Asa mo mangawat rin soy? Oh, ikaw man asa man na. Oh, ari diri sa Metrocolon, sa Pwede na. Babaw. Dila. Ya diri sa mo sa Imol. Pwede na sa. Ya diri kilid sa Happy Mart. Aw, sige. Ya diri 168. Asa mo ka? 3-8. Nami 168. Ay, Oh, no, 168 ay Happy Mart. Oo, mo katawa mo ka. 168. 1 2 3 action. Kapuya si pamugusog ba? Balik. Action. Sus! Simutan ako si pamugusog tao. Ay, nahalin. Ay, soy. Bisaya na dako, way pati way magbuot. Nga nung tabis kay